Sa unang pagbasa karong adlaw, si Pablo miadto sa usa ka lugar labi na didto sa center sa Macedonia, didto sa siyudad sa Filipos. Kunya didto adunay usa ka babay nga iyang kahibalag, daghang mga babay ilang pakig-ambitan sa ebanghelyo ni Kristo. Og adunay usa didto singled out ang kanyang pangalan, si Lydia. Kunya si Lydia, giablihan sa Ginoo ang iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. So God Himself opens the heart of Lydia aron kini modawat sa maayong balita. Kunya gibunyagan siya human siya modawat kang Kristo. Katapos sa atong matan-aw diha nga ang Ginoo is working beyond our human powers. Kay ang Ginoo may nagpahiluna sa pagsangyaw sa maayong balita, bisan pa man mosinati og kalisod sila si Pablo og mga kauban, apan ang maayong balita dili gayud malupig sa mga kalisdanan nga ilang sagubangon sa panahon sa ilang pagsangyaw. God is working, and then God is calling people to open their hearts and to accept the good news of salvation, o mahimo silang mga magtutuo. Tapos sa atong ebanghelyo nining adlaw, giingon kanato ni San Juan nga nag-ingon ang Ginoo, muanhi ang manlalaban, iya kining ipadala gikan sa Amahan. Og ang manlalaban nga maong Espiritu Santo, Espiritu sa kamatuoran. Pagkatapos siya magsaksi mahitungod kang Jesus, og kita nga mga nagtuo kaniya gikan sa mga apostoles hangtod karon magsaksi usab sa kamatuoran. Atong tan-awon nga una, ang Espiritu Santo, Espiritu sa kamatuoran. Ang mutuo sa Ginoo iyang giyahan ngadto sa usa lamang ka kamatuoran. There is only one truth, and this one truth is Jesus. Sa maingon sa Ginoo diya sa Gospel of St. John, ingon siya nga, ako mao ang kamatuoran. So ang Espiritu Santo magiya kanatong tanan to Jesus, maglamdag sa atong mga huna-huna padulong ngadto kang Jesus, iya kitang hayagan, iyang lig-unon aron kita mosunod kang Jesus. Ang Espiritu sa kamatuoran, dili siya magtudlo og bakak. Hinuon siya, ang Espiritu Santo maoy maglamdag aron makaplagan nato og mahibaw-an nato ang bakak. So dili gayud siya mutudlo og dili sakto. Sumoni nga atong hinumduman ang mga tao nga nagbaton sa Espiritu Santo mobarog sa kamatuoran, dili maghimo og bakak, dili maghimo og pagbutang-butang sa iyang isig ka tawo, dili maghimo-himo og isyo aron madaot ang iyang isig ka tawo. Bisan pagkontra na nimo kay nakaaway na nimong maong tao, bisan pagkana siyang tawhana kontra nimo sa partido politikanhon, dili gayud pwede nga ikaw nga nagtuos Ginoo, ikaw nga ni-claim I believe in Jesus, maghimo og mga bakak. Sumo na ang sugo sa Ginoo and the Ten Commandments. So sa gingon sa one of the laws of the Ten Commandments, sa ingon, ayaw pa makak. Unya grabe ang kuano, grabe ang kanang kabugat anang bakak. Kay ngano man ingon bitaw dito sa Book of Revelation, liars goes to hell. No liars nga makasulod diha sa gingharian sa langit sa Dios. So kung mao kini, nindot kayong mamalandong tanga, ang Espiritu Santo ang iyang trabaho maglamdag sa tong huna-huna, iyang panalipdan, iyatang depensahan aron ang atong mga huna-huna bisan pa og gipalibutan tag mga fake news karon, dili kita
sudlan niya ng maong mga bakak. Niya ang tao nga nagdawat sa Espiritu Santo makakita sa sayop, dili kay tabunan ang sayop. Sumaw na karon no, nga ang uban dili kakita sa sayop, wala ka magbaton sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo kamatuuran. Ang makita nimo kamatuuran. Ako, doon ako'y sayop. Ako, doon ako'y personal sins. Nakita na sa Espiritu Santo og ako iya kong pahinumduman. Si bisan kinsa nga tao dunay sala. Ang usa ka magtutuo nga dili kakita sa sala, wala magbaton sa Espiritu Santo. Nganuman, ang Espiritu Santo sa ingon sa Ginoo, Espiritu sa kamatuuran. Sumaw na nga alarming kaayo sa atong katilingban karon kay kung kinsa ang atong dapigan, di taganahan hisgutan ang ilang sayop. Mo na mga blind followers, unya, do you think nagbatuntas ka matuuran sa Espiritu Santo? Murag di na is bunga sa Espiritu Santo. Nasama na siya, bunga na sa imong tawhanon nga kuna-kuna, wa ka maminaw sa Espiritu Santo. So, mabitaw nga, nakabasa mo sa inyong Facebook, nakabasa mo sa Inquirer ba o sa Sunstar, ang atong obispo nagpahayag sa iyang pagtudlo kanato, especially calling the judges sa impeachment issues. Kay kita raba tungod kay supporter ta aning mga tawhana, atong tabunan ang ilang sayop, dili na buhat sa Espiritu Santo, buhat na sa imong utok. Mo na kung ikaw gani, di ba na sayop nga naatay suportahan. Pero kung di ka makakita sa sayop sa imong gisuportahan, diha na mo sulod ang buhat nga dili iya sa Espiritu Santo. So mga igsuon, ang mga tao nga nagtuos Ginoo, gipadalhan ni Kristo sa Espiritu. Unsa nga matang sa Espiritu? Dili Espiritu sa bakak, dili Espiritu sa mga kadaot, dili Espiritu sa pagdaot, dili Espiritu sa paghulga, dili Espiritu nga mutabon, kundili Espiritu sa kamatuuran nga muabli, muukab sa tabon aron ang kamatuuran mo gawas. So si bisan kinsa nga mubabag sa buhat sa Espiritu Santo aron madayag ang kamatuuran, dili na guided by the Spirit of God, guided na by his own or her own mindset, nga dili tabuot nga maabli atong hunahuna o kasing-kasing. But God is still working. Remember the first reading. Kasi giingon dito, kiablihan sa Ginoo, ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo kung sa kamatuuran. Mo na nga, let us pray for ourselves nga bisan kita doon na tayo mga gi-admire nga mga tao, pero dili buti pasabot nga kanang atong gi-admire nga mga tao walay sala. Dili buti pasabot kung namoy mga gi-admire nga mga pari walay sala. Dili buti pasabot nga kung natay gi-admire o gisuportahan nga mga politiko walay sala. Let us pray for the truth. Kay kita raba, sa may mga kinumpirmahan dinhi, ang mga binunyagan. Kaysa pagbunyag nato, gidawat nato ang Espiritu Santo. Sa pagkumpirma, gidawat nato ang kahupong sa gasa sa Espiritu Santo. Unya ang atong kinabuhi, mutabon ta sa unsay sala. Mutabon ta o muhimo ta og fake news. Tanawa ka na mga Facebook nato karon, daghan kaayong fake news. Unya ang kita nga mutanaw, mutuo ra ba po dayon? Do you think guided ta by the Holy Spirit? No, we are guided by our attachments to certain people. But if we are guided by the Spirit, we can say we accept their sinfulness. We forgive them. We support the person, but not the evil acts that they did.
Sumo na nga, tanaw na to unsa nga matang sa Espiritu Santo ang nagiya nato. Kay umusulti na ganita, may tungod sa kamatuoran, masuko ang mga tao. Kung sa ingon sa Ginoo, hinginlan kamo nila sa ilang mga sinaguga, ang uban patyon kamo o katong mupatay kaninyo, nagtuo nga nagtuman sila sa kabubuton sa Dios. Mao ni nahitabo nga abi nila kung patyon ka, abi nila nga kana nagtuman sila sa kabubuton sa Dios. Pero dili di ay diklaro na sa tong ebanghelyo karon og mingon si Jesus, gisultihan ko kamong daan niini aron kung kini mahitabo na dili kamo makurat og inyong mahinumduman ang gisulti ko kaninyo. Nga ang mutuo sa Ginoo, mubarog sa kamatuoran, mudawat sa sayop sa iyang gisuportahan, unya pangitaon ang kamatuoran in a fair manner. Dili kay tabunan. Pangitaon na to ang kamatuoran kay mao nay guided sa Spirit. Pero katong dili mo angkon nga naatay mga naatay mga sala ang atong mga gidapigan, dili ka guided by the Spirit. So ayaw pag-angkon nga ikaw guided ka sa Spirit unya tabunan nimo ang kamatuoran, tabunan nimo ang process of truth, tabunan nimo og depensahan nimo unsay sala kay ang sala imong i-justify. That is not the work of the Holy Spirit. Umalandong kadang dapita, kay daghan kaayo na, bisan gani among as siguro, usahay mapasulabi og mudaog ang atong attachment sa usa o duha o tulo o mga tao kaysa atong pagtuos Ginoo. Kabito nang andam ta nga mutabon sa kamatuoran rather than following the teachings of the Lord.